Nadala sa tambalanan ang driver sa motorsiklo human mibangga ug mipasok ilawom sa trailer truck nga nagbabag sa dalan. Nahitabo kini sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay San Roque. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan ug City Toda, giingong mibaking ang trailer pasulod sa yarda. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang tanang mga sakyanan nga moagi sa dapit ang mihunong na. Apan ang biktima nga gikan og south paingon sa north ang mi-overtake sa mga naghunong nga sakyanan ug mibangga sa kilid sa trailer. Daling gida sa tambalanan ang rider ug padayon pa nga giobserbahan sa mga doktor. Matud ni Tumulak nga miangkon ang kabanay sa rider sa motor nga nakainom kini og ilimnong makahubog. Nagkasettle na ang duha ka mga habig ug walay kaso nga ipasaka. Nanghunong tong tanang mga sakyanan, except lang ining motor nga ni kalit lang nig overtake sa mga sakyanan nga naghunong, unya kusog ang iyang dagan mao to nga didto mibangga sa kilid sa trailer. So atol sa mong pagbangga tungod sa kakusog sa mong pagbangga, nalapos sa ilawom sa trailer hangtod paingon dito sa unahan ang kining maong motor. Unya kining maong biktima nabunal ni kilid sa maong trailer. Ni admit ang mga tagtungod nga kining maong biktima nakainom.